Hello mga kamusang! Welcome back to my YouTube channel, Aling Tori Vlog. For today's video ay natadari karon ila Madam Alma. Nako dari karon ila Madam Alma kay gikuan ko nila nanay kay birthday ugma pohon sa mama ni Madam Alma. Unya nagtabang-tabang ko dari kanas Madam Alma mo na siya ang amo ni nanay. Unya karon patabang ko ni nanay diri kay birthday ugma pohon sa mama ni Madam Alma. So nako karon diri sa balay nila Madam Alma. Nako diri karon. So ang balay nila Madam Alma to sa atbang din iya gihapon ni diri ang area kani. Kang Madam Alma gihapon ni nako diri sa hagdanan nagtambay-tambay kay si nanay to pa sa Santo Niño nilakaw pa kadadi. So nasa ko diri nagtambay kay kaniham mapay pagumana mo og trabaho wa ko nag-video ganiha kay trabaho man maulaw ta ni Madam Alma. So naata diri karon dari sa Picas area sa balay ni Madam Alma at bang gihapon. So ang balay ni Madam Alma to ara ay makay makuan kay init may katuara sa bang mo na siya init kaayo. Then natadri sa iyahang Picas balay at bang. So nako diri karon man niya dari nagalabas si nanay. Dari nagalabas si nanay inya karon man ako panglaban kalaban ako sa mga katong gisugo ni nanay sa ko napalabhan. So ama iro sabak po kay sila kay gusto po magpa-upload sa vlog. So ayun mga kamusang si Dipsy o si kisa ni Kikay Kikay. So unya si Clinto mo na ilang mga iro dari sa mga kamusang nila Madam Alma. Ka banha ba sige, hello. Wala nagtutugit. Wala nagtutugit. So, baha sila. Kay, gitawag ko nila kay gusto po sila mo upload sa ato ang vlog karon mga kamusang. So, mingaw pa. Kay nagpaabot ko ni nanay kay gisugo pa siya ni Madam Alma to siya dito sa Santo Niño. So, nice kayo ang panahon init. Mag-amping gihapon ta dito magkumpiyansa gihapon kay lamig kay ang panahon kun init-init na siya. Grabe ka init pagka maabot og hapon o mag-ulan dayon. So, amping-amping jud ta kay puso na pud ang subaw. So, ayan mga kamusang. Diri ko nagtambay. Pasensya na mo ha. Update gihapon ta perminti sa buhay dagat. Manginhas gapon ta. So salamat kay sa inyo sa mga bago na ko mga supporter, mga subscribers na ako. Salamat kaayo nga unta pon makaluyan ta. Ayan mga kamusang mo na ang balay ni Madam Alma. Then iyahagya po ni nga area yung gawas ko kay nag-ubo ko. So, ayun mga kamusang. Thank you so much sa inyong lahat talaga sa pagwalang sawang pagsuporta sa akin. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Especially kay Madam Tutsi Witing Surok, Pobreng Mapa Discarte, Rica Guapa, Villeras Vlog, Genron 13, at saka sa aking mga bagong subscribers at saka sa mga bagong viewers ko na sana mag-comment po kayo para mapansin ko po kayo para sa next vlog ma-shout out ko na kayo. So maraming salamat pa rin sa inyong pagsuporta sa akin, Aling Doray Vlog. Sana hindi niyo ma-skip yung ads. Maraming salamat po sa inyong pagsuporta sa akin mga kamusang sa iyan. So ma-update gihapon na to ang atong panginhas sa dagat. So, natadiri karon kay ila Madam Alma. So, guwapo pa itong mga vlog karon kay nice kayo. Kay birthday ugma pohon sa mama ni Madam Alma. So, nako diri karon sa ilang balay. So, thank you so much sa inyong lahat. So, ayan.
Bye! Dito lang po nagtatapos ang ating vlog. Chika-chikahan muna. So, ayun.